Anya laki din. Mano abula naon asaan nga agpaspasyar ni Imelda dito'y balay, alakay. Talon na bulan. Saan nan amalagip dagiti nagarnak na? Ay, kat bayam Manuma nga mingay dagiti anak na nga sa asikaswan na. Tikon amkit day, no naragsak ti biyag na, saan datan amalagip? Ay, gumura ka man na kunakaon. Uray kumabot no umay na ipasyar dagiti apo ko ta dito'y balay. Kit agis eskwela da. Sapay nagdadakelang dagiti manaw. Isagsag anak dagijay ka no umay da pumasyar. Ngampulos mo't adida makalagay. Nabartak ka manan? Italaang mata. Anya nga italaang? Minalimkan nga agawid anabartak. Di na kuman bani-bani kasan dito eh. Ha? Kaguram ti mabanikasan kat aramidam at tiyak kayat. Aglesi ka man tinabag na. Saan ka makaunag? No di mo iyang wat kanyak di sweldom. Sweldok? Oh, apaya kasta ti reaksyon mo? Ayan di sweldom. Gaya man na. Nangibulsa ako niya sweldok. Nagadun abulsam ti kap-kap-kapam? Nagkatula kitin aya. Madmadla mo. Data mo na gawin eh. Indulin mo di tabag mo? Wen, mga mapukaw. Ala, darasam, iawat mon kanya. Agure ka man na. Hindi ko lang makaura ka. Nagbayagan, kat mapanak gumatang itibagas di ta kantina. Dito. 150 lang daytoy. Ayan di dumangay. Yawan matan. Daytoy laang. Ora pampagam dati bag ko, awanan. Apay adaytoy laang. Nagbalik ngamin. Nagkunang agbalik ka. Saan ka man nadamag-damag na eh. Magkaungat ako na eh. Nang ipanam di duma ang kwartam kunak. Apay adaytoy laang tinabate. Napan kamot gaya man gimatang iti bagas. Di nakapay inuray tagidanta ko ma. Ay, wan ata ni malaman. Day talang tinginatang mo bagas? Iso laang ngamin ti adda kwarta. May sakilon sa laang mo't day ta. Wan, mare, may salaang akilo. Imbag kan ka ata may san sa akabantig atangam. Adda pa'y nga talako dalita kantina bagas? Adda pa'y. Ado, saan ka maibusan? Kasusweldo nga minilakay ko. Iso nga gumatangak iti ado. Imbag kan ka ta kompleton sa tisweldo nilakay mo ngayawat na kan ka. Medyo. Apay si ka? Saan? Ay, jak nga rod ang muno nang ipanan nilakay ko iti sweldo na. Ta nagbasit laang matiyaw awat na kanya. Addan samot chicks nan. Arak ati pangigas-gastusan na. Ay, unsang agpaiso. Kat minalam nga agiinom da kadagiti ko kumpare na. Artak mo't nga may na nilakay mo, mare. Mapaan ako nagtrabaho? Mapan ka agtrabahon? Kat no saan ka pa'y anagdigos? Saan eh? Adula amin na ito, tigos-tigos nito. Sayang ti sabon kang tanong. Agat-arak ka. Unang lang mo dito, ha? Mapaan ako? Oy, saan ka manin nga aginom inton madamdama, Mabartek kan tumanen nga agaway.
flashlight, Mare. Apay, sa dino ti papanam? Ay, biro kag nilakay ko, Mare. Tani, awan pa'y. Saan pa'y anagawin? Saan pa'y nga rod? Nalabasak ita-ida kadagiti ko kumpare na. Agiinom damat ija igit ti kalsada. Aya. Ang amrabi una yan. At dadapay nga tayo dyan na ginumanda. Ay, mapan ko man kitaan, Mare. Sapay ag kirom-kirom na ita flashlight mo, Mare. Awan samot bateryanan. Hoy, agreeing ka ditan. Ano ti orasan niya? Alas 10. Jesus, maladaw ako na. Talaga analadaw kan. Iso asaan kan abumangon. Mabanang agtrabaho. Amom, no apay anaaldawan ka anagreing Saan nga raw? Nakaturog ka ijay waiting shed idrabi Imbag adadagiti tanod anang tulong kanya. Iso dati nang ilugan kan ka iti tricycle. Iso anayawid ka dito'y balay. Kasi ka ang tinapasamak. Gapo iti kinaartek mo. Uray sa dinulatan ti pagturturugam. Isong rong agyam-yaman na kang kabakit. Dahil nyawid na. Ay, artag ka talagan. Unay kan. Ni. Apay, agsangit ka mo. Ay, jakon manusan ti kastang ugalim. San ka ka din agsangit? Tamang nagda ka dagiti karuba. Amang ano panunutin da. Apaspasangitin ka bakit? Sakit ka, tulog. Ay na, hindi ka nag-iisa, Kumari Imelda. Ado kayo amisis nga agproblema ka dagiti asawa da amamartak diti lugar tayo. Ay, adda ka di maibalakad mo kanyak, Mare. Anya ngay mo ti maibalakad ko, Kumari. Katkastamot lang nila kay ko. Di mo ay mangag. Ano agap-apa kami, katay talaki na artak na ti pagap-apaan mi. Sapay babasit pa'y dagiti anak mi. Uwan nga rod, kaasi damat. Pasaray awanan ti mabati iti sweldo na. Taon-unaan na agastusan ti bisyo ng arak. Tay kunak nga rod ka, hindi ka nag-iisa. Ado tayo akas na ti problema na. Ay, ma-stress ak unayin kinilakay ko, Mare. Ay kat agbakasyon kamot ngamin asag paminsan. Tapno saan ka ma-stress? Aywan anya. Nasaya at day taasing-asing mo, Mare. Agbakasyon ka ko ng bakit? Wan, iranak a bakasyon dagiti ubing. Ay nasaya at mo't ano itugot mo ida. Kasta unay ti isam mo. Nasaya at man ngamin, nagbakasyon ka. Taday tala ungit nga ungit aramidam. Gapukan ka. Gapu iti kinaartet mo. Iso ang maestresak. Iso nga ron nga agbakasyon ka. Naragsak ka, tanawayakan ton nga aginom, aging kay kayat mo. Apay, nga ita kayo laeng nga imay nagbakasyon. Ay, ma-stressak gayam iti balay nanang. Paka-stressam kumamot nga yanak ko. Ay nananang sa inyon adamagan. Sa bagay, kasta akmut idi babasit kayo pa'y. Permimut ang maistresak kinitatangyo. Di lamanan ibagbagam ditan. Pudnumot puro sakit ti ulo ti impaay mo kanyak. Mala, ingkakit agtiliw iti manok asidaan tayawn. Wan, mapanakaon. Partiyam tumatan, tani Imelda ti manglutaw. Imelda, anya ti paka-stress ako naman ako. Nilakay ko ananang. Apay nilakay mo. Agda babae na.
Ay, jakmat maanawang aginom iti arak nanang. Anya, kanayon matan amabartek nga agawid. Kaano kasta mo't idin itatangyaw. Ha? Ni tatang? Ay na, permi mo't iday iti kinartek na. Babasit kayo pa'y ngamin iday. Iso asaan nyo nga amaw. Saan matan amamartek ita ni tatang? Dagayam inaramid ko kenkwana, asaan na amalipatan. Anya day tananang, amangan numabalin mat day takin nila kay ko. Nakaluto kayaw. Mabising ka na, dagiti apo ka. Tatang, isagana milaangan ti panganan tayo. Ay, ibagaktukan ka, madamdama anak ko. Ay, pare. Nabartag ka manan? Saan, pare? Ay, imbag tama kaawit ka pa Saan ako ba gaya man nabartek? Iso, nakawid ako ba? Anya ti imbilin kan ka ni Mari Imelda? Daya, ako mo ti malagip ko nga imbilin na, mare. Ay, inayan. Imbilin na kan ka saan kan nga umininom. Patsya mo dati nga babae. Kat no imbilin na kanyak, akita-kitaan ka. No aginom ka, kabayatan ti kaawanda kadagiti anak yo. Ay, kasan kan tulatan ang tagtagarimari niya. Kat, alangan mo't no jaksong batan no agdamag kanyak. Ni Mari ma, kasla santa mga garoban kasta. Ibagak atipod no makit-kitak. Abigat aldaw malam, tunggal makita ka, nabartag ka. Nakaturugan ni tatang. Talaga ang basapa amat maturog ni tatang yaw. Kunayo nga artek mat idi ni tatang. Ay nawan, perme iti kinaartek na. Anya nga iti naramid nyo, ta nagbalbaliw ni tatang. Sinurot ko jay balakad idi day diinang kaw. Anya nga iti balakad na, nanang. Tunggal mapan ko surutan idin itatang mo iji pag-iinumanda. Amaum no anya ti awit-awit kaw. Anya nanang, badang, atidug abadang, kaas-asa. Ha? Naarami dyo na ita? Wan, padasambatakin nila kay mau. Bareng isaw didenggan na. Kumarik na Imelda. Nakalukat mo't tan di tawa ti balay da. Kan ora jeri daw da. Mare! Ha? Ay, nakaawid ka yun, Mare. Wan, Mare. Kunak man no inton sumaruno alawas ti panagawid yo. Sinapsapa min, taagen rolan dagiti ubing. Saan mo anasangputan nila kay mo di tabalay yo? Ay na, ado abotilya ti arak tinasangputak, Mare. Ay na, ibagakon kan katipod no, Mare. Kanayon nga agawid ang nabartak ni kumpare. Sa nabali, Mare, tamapan ko surutin ije pag-iinumanda. Surutan ita? Wan, Mare. Kat ibatim nga ron alay taawit mo abadang. Ay, nagatid daw. Kasapulak da ito'y, Mare. Ay, sus. Anya ti mapasama kin ni pare nga, no itugot mo day ta abadang. Sanak pa yan ang bartag, kakadwa. Aginom tayo kwente. Kakaiso nang awan ni bakit ko. Sika talaga, kaputawan ni misis mo, naglastog ka. Mabayag pa yung agawid ni misis ko. Imbag ka man, tawan ti agungit ang misis mo, pare. Nagkunangawan? Imelda, bakit? Tumakder ka dita, kagawid ta. Nangalaan na nga taday ta kas asa ba lang. Nakamamak, pare.
Tumadargan. Mga may ramang kami dito eh. Ay, unuan, bakit? Agawitan, sa anak mo't ka na nabartag. Nausawan ka na dagos, paray? Manyalakit din ni bakit ko na yan. Agawitan! Ay, uray gayam no kasano ti kapigsam nga uminaw. No inayaban na ka ni baka mo nga nakaigam iti badang. Hay, awan maramidam, paray. Bakit? Abay, lang datakam na ito yung natadong mabatang. Impadawat day takanyak ni nanang ko. Nakabutang mo't. Makapanervous ka. Para ken ka day ta. Ha? Para ka na. Jay ko nakken ka. Isardeng mo ti mapanagin inom. Adda armas kon. Ay, oo ay. Isardeng kong taginom, bakit? Anyamot na. Rumbang lang. Ha? Natademday tabadang ko kunamsa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.